Kia. Kia? Gila pusing day. Day. Maano yung lugar sa Bukid! Kia daw. na oo, si bibo kami no. Kia daw na lang. Oh, paghangat eh. Basig sigundahan. Kandog na pa kay Dare. Hindi na sakit na yung lubot na. Sakit Japon oy ga. Nagana ng uyog ani ay. Luya sa bata oy laloy kang bata. Uyog. Lagan man. Face to balik. Wala dayon te. Come on. Mo ugma uli aslat aurora pa na sila. Imong name kay Bubong diri pa na magtrabaho ko rin dito sila hamon na diri na magtrabaho muna nadugay may ari kay nagtrabaho pa si online. Ayun. Ay hinay pa kang signal do sa mga gapong kusog karon pagkabuntag kay. Uy pa hinay mo sa pag ano pong hinay. Kuan ka ng computer jud. Paid ka mo. Puhon na. Pohon nanay nana si Ishil pohon pa Jero. Sana all ba ya? Pohon. Sana all isil. Pohon rin na. Bato lagi rin sa Canada oy. Di sa diri sa Usamis, kaway ayo. Ah. Merry Christmas. Siksiha kayo sa kong mama. Kasi nina lang. Dagani. Ay bo. Blurry ba? Wala. Mana. Si mama. Nabi ang bata oh. Makay sala ng bumbrop. Mga tahawin ta ko ba? Nya lagi video am kana ako. Unya ra video ra na. Wa magmuligid ka dra. Lagi tara na. Di marada na. Masya oy. Sipon ani. Sipon niyo. Pwede mo kalabayan. Kalabayan. Ay mapicture mi bebe. Picture ka video man ko. Si Mama Ferlin ni mo kay video. Suko sinde pa picture oh. Wala kay ganahan wag si Ferlin ano bata. Goreng gamay. On salip na nimo si Bibing Bong. Posing. Hoy, apila po ko oy. Okay, video lang ka. Video mo. Ang Pasko! Ang Pasko! Maayong Pasko! Tingala siya raon sa. Bien, si Nini no bibo kayo. Bibo ka din Nin. Wala, patlan ko niya oh. Pinse. 216 276. Oh. Sige, sakay na mo, mi. Mamalit pa mig tambal. Merry Christmas, Mother D. Plan 200,000? 100,000. Cuk kagamay ra wala ni kamala na. 1 million happy. Nagawas sila. 1 million. Dilay. Wala ba 1 million ay? Kuha na lang ma, kung original, 500,000 na siya. Kung original. Oh. Oh, di, kuhan, 1/4 sa 500,000. 250. Ah. Bako kayo man lagi tanaw no. Babae ba tagiya? Pag ko ta ani si. Babae tagiya. Pohon. Makapalit ko ta si. Pan kita pohon. Nakapalit lagi sa kadagaya. Oh. Balit ta Daggo pohon. bigin ma kanang hatong daggo bigin ma ha. Ganang buong kay. Gawin ko kay siya good na so yung kabaw experience na mo dito kanang mag-deliver siya ba. Awan init in taon na siya tingoy. Mo gani. Mga uwanan. Ita ni gang.
Basta magnegosyo. Ha? Mukis ako tiya. Tiya! Ato namin tiya. Malagi yung sumama dito. Malagi kami dito ha. Birthday ni mga po, ang anak. Bitara mo na siya Oh, wala ba may ho? Di ba butang puting pangimbitang wala mang galing ni budget. 1.5 ba? Ha? Ang bigas besen? Ang bitang ang puti lang ang bitang ako sa may hawon niya wala man may hawon buti nga ni bataan ni nag-uol galing ko kapit niya ato mo ha. Wala man gud may kuan ka nang handa. Wala man gud may gitagaan og ayuda. Dili lagi. Mo may nauka. Oh, ayuda ka tara spaghetti wala kwarta ba? Oh. Ano lagi sila? Katara 1,000 na kay wala nilain. Wala man ko pa yung lawat mo. Uyo, lagi. Wala na ba madot hindi mo ano mo gi ka dai. Uli sa lulo, uli na. Uli na sila, uli. May Pasko dai. Nanay, mahal ko ka gimingaw kung inday. Gimingaw ko sa kong bata nga bantayanan. Mani ang bata nga kong bantayanan sa una o dalaga na, minyo na. Ano pa ni ba? Kaula ba nataan yoy? Mani sinday. Gay, kaula ba nataan yoy? Ato na ka, ato na mitiya. Sige. Bye-bye. Mama, bye-bye. Lahat sa nila. Unya na kasakit kay kong lubo. Asa man yung turotot ma? Yan turotot.